Hello guys, what's up? Mayong udto ninyo dia guys. Mani udto ta guys. Among sudan guys. Oh. Hipon nga sinilian guys. Na guys. Guys, sili guys. Oh, niya mo sudan is bukid guys. Hipon nga sinilian. Dali maghukat ko. Guys, sugdan na nato ang kainan ng hipon. Dali guys, kain. Kanta guys. Pun. Pre. Ambre. Naka suruin o kadre pre. Ara bang takoy hangyoon gani mo pre? No. Mo ulam ta ko nimo diag kuan kanang kahit na mo ginamos ba? Ya. Gutom na inday. Karon ni birthday na ko guys. Na ako'y aslon. Mga kaabot na baka mga pila ka ni ka kilo guys. Nag invite ko mga 25 ka tao patabangon ako ihaw guys. Dako ni aslon ko guys oy. Guys oh. Muna ako ihawon sa birthday na ko oh. Oh. Kani. Wala gani ka kilo guys. Kan ada dulu dai oh. Aslon to dai. Mukaw ka aslon to. One eye good, one eye mata. Tingti dai. Kapan muda dikukus diri. Ya. Hipon guys oh. Ya. Pinagsili oh. Sili. Mani mong sinabuhi rin guys. Gabi utan to guys, utan. Utan to magabi Ya. Karon hipon lang hipon silian Nanti. Nya ako'y anak nga kamanghuran guys oh. Oh, drummer ni. Ako ning lusion ning kilid ni guys. Ako lusion kilid lusion ako. Kusok ini siyang patukar. Oh, muna yung kamanghuran drummer ni guys. Muna drummer na ko.
Manghura na ko ni guys. Manghuranan ba? Ah. Yan. Oh. Mo ni drummer akong believe ko ni bataa kay bright kay mamay kay mo drum. Ako ni duklo ng ulo guys. Oh. Oh. Master kay ni. Sisok ko pa guys. Yan ko yung anak nga kuan, liwat sa Amerikana. Mo ni akong pinangga kayong anak guys. Nagtutoy pa taon ni guys oy. Nagtutoy pa ni. Amerikana inahan ni guys. Mo ni akong palita gatas. Ang gatas ani akong palitong guys, gatas sa iring. Ano nagtutoy ani kay hindi man siya tutoy laing gatas, gatas iring naman. Tog ato dai. Tog ato ni duyanon. Ay gani guys, ni abot ang akong kamagwangan guys. Mali kamagwangan ako oh. Mali kamagwangan bata. Buwan na edad ani 99. Kamagwangan ako ni. Nawag mo akong asawa. Nawag mo guys. Sus. Nawag mo asawa eh. Hello? Uy. Uk man. Hello? Ha, uk. Uy, may nawag guys. Baganak. Sus. Labay na nak eh. Ano akong magwangan guys. Ang kurso gikuha ni guys ko ani anang home katatay. Naka-graduate ni siya sa kuan high school grade 1 guys. High school grade 1 ni siya. Mo ni siya. Bright kani bata guys. Kung pangutanon ni maestra na question maestra panglitan 1 plus 2 ang tubag niya 2. May kuan niya bright gid siya kay kuan man ang iyahag yung kunong kanang usara gi kuno si Piat guys. Tagsar gi si Piat. Kung panglitan 1 plus 3. 3 yung answer. Do usara gi si Piat. Mo ni bright kay ni siya. Pinangga kay ni sa maestra guys. Kuala ni siya. Nubinta inoy edad ani. Grade 1 pa ni siya. Ang maestra pinangga gid kay ni siya. Wa gid siya ibuwag sa grade 1. Pinangga kay ni siya guys. Buutan man ni bata agod ug matuog. Ani? Buutan ni kayo. Matuog ni siya. Ako ning pahigdaon guys. Kardunak. Tiwas tagaon guys. Ay kay lingaw man tagtabi inyo. Nya. Bana. Kampon. Iya Buang. Kalimut man di ako ya. Binaga? Ada. Aman pangita mo. Sudan. Ale, dami na sa nipon. Na. Pun ang bukat guys. Pangka. May kinitunga na yung kauban. Hindi na maglaas.
Tulog pa kami. Wala. Ba't liya? Batian yung pagkaba ni magkaugway sa bawo guys ay. Pero hindi ka man kung kao inom lang kung daghang tubig guys. Kaya atul na ako bahugas ng tiyan ba. Ano pa dito din? Ako din pasalamatan guys akong mga followers nga kanang pamasin malingaw dahil mo kung mga luk-luk nya. Ning ato din ni guys. Dali na, to tadong na. Malingaw ta. Dali na, dali. Kamao to akong kamanghuran o magwangan guys. Drummer na akong kamanghuran. Ako ninduklong ulo ani mutukal niyo. Ako ninduklong ulo. No. Bright ini bata.